sayo guys. Oh. More gidaguiran nga. Perting saya mo? Nakakara. Ayos. One day. Kena. Ya, grabe ya mana kata. Ayos. Wah, mau kabalo deh. Kini aku nih brother. Brother. Gimana? Aku gilawas ba? Sige na. May kini mo sayo ning tawanan rin no. Nah, iya pang ginawa niya kamot kay magkuha mo na si pila yata ko kinintos. Ang likado ala kinintos niya mahulbot 5. Ya, uli na ko sila kung makinintos lang din. Uli na sila sige. Uli kibita. Sige, amping mo rin mga ito na mga manaigunan sa Maghaway, Talisay City, Cebu, mga pupan ng mga bata. Ay, na yun. Kaya mo sa pag-uli ha. Kasi no, ginawa mo sa inyo pag-eskwela ha. Follow to niya, kuhan ka na ang YouTube kay bukan kinituhan na what's may kikuan. Kana. Thank you kayo sa nan. Ito na. Nagkuha na siya. Pila lagi kuha guro ni mata guro. Wait, nah, so esensial jam na utangon. Kira induto ra man ka taday, no? Di. Grabe. Kape, busog na. Ya, kan. Iya. Sometimes in my dreams I jump, but they never let it get me down. Get me down, so negativity's around. I know someday it'll all turn around. Yeah. All my life I've been ready. Samtang nga wala pagikuha ang kwarta, kantahan niya bot. Opa. Buko. Yeah. Thank you, Brad. Okay, thank you. Sige, bye-bye. Talisay ito, liyaw ka ito. Talisay.